Darislan Bank sa Ubay. Ay paluap at akong ahang card. Anawon na. Susud sa kurana. So guys, di ana miss bay guys, gikan mi ubay. Na malay tong giinganin jo nga napaluap ko sa hang kanang kuan sa Land Bank among account. So among account guys sa Land Bank na okay na. Na okay na guys inza. Sa pagkakuan guys, na okay naman agamang account dito sa Land Bank, saning abot na pud ang katong card. So mo to atong kuan itiim. Karon lagi tawo mo pataka suway mga ingatong-ingatong na dawa na kunitan. So nakuha na guys. Arang gadyan ang kalbaa pagkuling na kanang naay envelope. Katong naay sudlan, ang sobre day envelope ni noon. Sobre arang kalbaa na kay hanin na ba ni sudan ni ingon pud katong kanang naay kuan dito nga kulinga. Kay kanang naay naada na agi mong kanang card ma'am sa i-activate tadtos kanang naay machine. Ato guys kalbaan ko tabang pa kog activate kay wala lagi tay kalibutan lagi mo lagi na inga na mga pangkuan lagi mainga nang bangko. Mo to guys pag activate. Adto kay ba namong sa isunod. Nakita na dato guys ang katong among hinagaan. Ay Ginoo ko Lord. So guys, nakuha na po namang among hinagaan nga 12,829. Hala guys. Daming dansir naman eh. Moto guys, ang kaning among diya guys. Mo na among hinagaan guys. Sa pila ka buwan. Grabe kasi darang kasi nang lipaja. Ginoo ko. Lipay kasi ming tanan. Wa pa din na magkuha imsig piso. Agamang kuan guys. Wa pa din na magkuha imsig piso. 12,829 pesos. Guys, 12,000 tipon. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 12 12 5 7 8,000. Pila to 12,829 dara guys. Grabe jud ang kalbaa guys. Pagkakita naman sa akong sweldo. Grabe jud. Ako'y kabutangan sa kalipay. Oh. Pero kaning sweldoha guys, pila ni kabuan na gitrabahuan, giagwantahan. Tungod sa inyong tabang nakakubra may inganing guys. Hilo-hilo, wa sa lamay blue-blue ron, puro sa lamay nilo ron daghan ka tan-aw. Lagi what's day. So money guys, dihas kanang October 28 mo may among pagkapasar in taon sa YouTube. Monetize me, nakapasar mi tanan. So naka-earn mi datos pagka October 28 guys, naka-earn mi og katong pila ka adlaw sa mo end of October, naka-earn mi og $22.87 moy among na kuan dollars. Oh, mo ni among nakuan guys 22.87. Sa buwan sa November guys, katong tungod sa inyong tabang, naka-earn mi og $106.19. Pagka December na pud guys, naka-earn na pud mi og $94.26. Tungod gyapon na sa inyong tabang. Sa pagka January, naka-earn gyapon mi og $60.93. Sa moment to pagka December guys nga kanang bagyo lagi. So moto nga naputod ang among video moto wa ko kaabot sa kuta nga 100. Jamot patong pagka January, hinay lagi kajog signal, hinay kajog aga ng kwas mong video. So naka-earn rami dato og $60.93. So ama na yung sisagi total guys na ani siya sa. So guys, ag total sa katong naay upat ka buwan na mga inagwanta nga napundo siya. Napundo ag among sweldo guys. Mao ni naipon-ipon na siya guys. Ang total tanan sa October is 22.87, sa November is 106.19, December $94.26, sa January 60.93. So hamon ning total tanan guys, ning abot na siya sa $284.25. So grabe ka jang lami arang ka jang lami as pamati guys, kaabot mi ngani. So pag change na sa kuan guys, dito na sa Land Bank kay peso naman lagi siya inighagbang dares kanang bangko. Ning clear na laman mi aw ning kuan na laman mi guys, ning hinlo na laman mi og 12,829.29 pesos. So bahala na guys. Wa man lagi koy pang open og account sa kanang video. Kay wa man ko lagi ika-afford sa ilang account na 5,000 man nagilahang kuan guys, 5,000 man nagilahang kanang naay open account. Unsa
pila ra may mo nakuha ron is 12,000 naman. So ara ra lamang jud kumupili sa land bank kay ang land bank kuan ra man nagilang account guys 500. So na-afford man na tag idang na-afford man na mga isang account. So dito na laman ja kuan pud is piso na dari ini abot. So mo ni siya guys kung balansahin ka nato sa atos dollar ang kanis siya is ning abot ni og 14 kapin. Sa dire naman kay piso hagbong naman ja syempre napay daghang mga didak-didak da nang haninang gipangdidakan diha. Mo na siya ni clear na laman siya. Mo na siya guys nga ning hinlo na laman mi og 12,829.29. Dari ka kin. So mo na siya guys. Mo na siya injong gitabang namo nga di pag-skip sa mga ads nga pila ka buwan ninjong inagwanta in taon paglili da nang among mga video gajud nga grabe gajud ka supportive ninjong grabe gajud salamata ka ajo mo ni guys. Kin mao na ni atong kita kin. Mo na ni guys ako mangkita arang gajud ka daghang salamat ka ajo ninjong di ang ninjong di gajud mo kita ngani. Di mo makita ngani yelo pala matay blue kay umsala blue. So kari sa lamang yelo. Karang gajud daghang salamat guys itong tabang na mo sa di pag-skip sa mga ads kanunay mo ni ngani mi ka kwarta mi tengad ninjo ali ding da mo to guys karang gajud daghang salamat sa inyong itabang kani guys manipay ko kay agamang utang makadata nako mudata ra ko sa mga utang guys kay ang hudto ni ug ganang ihurot og bayad guys. Wa na din ako ka dugang sa among materialis. Kay nakakuan naman mig halublak. Nja ug hani idata tanan agang kuan utang guys, agang baylo guys kay hapit man mo 10,000, 8,500 magamang baylo. So kinahanglan man jud maka hinahinay na mig data dadto. So harang datahan halang hanjuon tong gibayloan nga mo data lamang ko kay ug hang ihurot ri og bayad guys. Pila na lamay mabilin nja. Karang na ay kay baw man gajud mo nga nami patungnan nalipay gajud ko nga nakadawat na midani asa lang hanjo to hong gibayloan guys nga modata ra ko sugot lagi to hanjo unhas kinasing-kasing gajud hang paghanjo kay baw man gajud sila nga naapod mi patungnan nga mga materialis lagi nga mo pamaliton kay baw man gajud mo nga kani mobalhinay mi kuhon kaluyas Ginoo ang pagtugutanan nan tanan harag jud isalig ni ja. So guys mo ni guys nga nalipay ko kaadyo nga makadata ko sang baylo makahinahinay mig palit og materialis nga kay bawo na mo bahalag arang pang nakaagkuang basta ka kamot ka din mi guys hinahinay karon nalipay ko nga nakabalik na pagtrabaho sila sa Gabriel kay isang semana na hanay man sila trabaho nalipay ko guys nga tuon na balik na sila trabaho da mura gazali hang ikakuan guys daghan jud kadtong salamat sa inyong tabang na nga di pag-skip sa mga ads kanunay arang kadtong tabang na guys salamat sa kaadyo di man tagad lali mag kanang video pero at least nalipay mi kay amang agbunga sa mga pag-video di ana na kita na mig 12,000 kapin so kaning 12,000 guys dan ko tele chocolate imo kanang 12,000 guys kuan ni kabuan na maghihagaan upat kabuan ni namang kanang video sugod sa mga datos pagpasar na mo mura na ikakuan guys daghan sa kadtong salamat ninyo sa inyong pagtabang na mo Ginoo na yung taon mo yung antigo sa tanan ninyong kaadyo diri na mo sigad na mo yung antigo sa inyong kaadyo sigad na mo ba sa inyong ka unlimited nga pagtabang diri na mo guys nga masin bandi yung financial but naasa ka ng among mga kuan nga di ninyo pag-skip sa mga ads. Salamat po sa mga tao nga nitabang na mo financially kaya na may mga tao nga malubong kasing-kasing nga tabang na mo wa nagduhang tabang na mo guys kaya bawa na mo kinsa mo basta daghan sa katong salamat ninyo sigad na mantigo sa inyo kaadyo na mo guys sa mga silent viewers sa mga viewers diha nga kuan always na nag-atang sa mga videos daghan sa katong salamat tungod ninyo nakapuan mi gingani salamat sa kaadyo gunitikin kay ato na mga hinagaan kin gunit sama yung pamatikin na salamat kuno guys day gunit day kay ato na yung mga hinagaan na mas kuya dami yung pamati bi minsan man kanila thank you kaadyo guys inyong tabang namo arang kadyo ka daghan kadyong salamat guys lipay kadyo ni kaadyo si kuya mas kuya anso kay magisi insa ning kabuwang lang na ha
Bakiros kuya. Thomas kuya nagbakiro guys. So, guys. Daghang salamat ninyong tanan. Diya guys, ang magkasang pasalamatan ug dako si Floramida ni nga isaming gitabangan guys nga makakuan mi YouTube. Daghan-daghan sa kadtong salamat Flor sa imong tanang tabang na nga gipaadyo nimo ka mong YouTube, imong mi gitabangan aron makapasar mi tanan. Salamat sa kaadyo Flor. Arang ingana sa ka supported si Floramida mga guys. Umot na sa mga pagumangkon arang gadani sa ka mga pinangga, basta mga beutan nga mga bata pinangga sa Florami. Mao na nang dako sa kadto mo pasalamat nimo Flor. Kay imo gadyan ming gitabangan wa ka nagduha-duhag tabang namo. Salamat kasi kaadyo. Kay og di angin ni Florami guys, di pan minidyo makita sa YouTube. Nang dako kadyo mo pasalamat ninja. Salamat kadyo Flor. Pag thank you ni Tita B. Thank you, tita. Thank you kadyo Flor sa imong tabang namo nga pagpaadyon sa mga YouTube. Sa mga tanan-tanan kung na ako di masabtan sa kuan sa YouTube guys, ako gadang ipangutanan ni Ja nga Flor unsa ini saan ba ni si Ja. Basta tanan guys, si Jamoy hangi kuanan. At si Jamoy ang mga sampiton sa mga kuan kay bawon sa unsa. Basta kay Ginoo na mantigo tanan sa imong kaadyo na mga Flor. Guys, yung nay daghan pong salamat sa inyong tabang namo. Kay bawon na mo unsa. Basta kay kinasing-kasing gadyan ang pasalamat ninyong tanan. Nimo Flor. Kung sa Ginoo nga mo'y nagmugna daning tanan. Salamat sa kaadyo. Salamat sa kaadyo ninyong tanan guys. God bless kanunay ninyo. God bless na tang tanan. Amping kanunay. Guys, mo to pa man miss ka nang naay. Mo to miss puti. Karma? Ban ko? Kita-kita na tayo tos puti guys kay mohapit pa mig merkado guys. Ban ko? Guys, mohapit mig merkado ron guys kay mo to miss puti. Palit mig sudan. Manog. Salamat ko sa kuan dito speaker. Tamar andad-andaris tatay kay di man mo kujog. Di man mo kujog siya kay banghan siguro. Pahuway kay nagpanday lagi pud taon sila dato silang bahay. Gabay, tatay ma doba na. Kita ratas merkado guys, malit mi. Nana ba naglari dai? Lari ba lari? Lari ba ta lari? Namatang sa na. O kana pilig subaon. Apa na nalagin mo? Oo, Pila? pilag subaon. Guys, palit idarig. Subaon og saan man na? Sabon. Subaon og sabon guys. Ano ka day? Huwag mo kay sleeper. May sleeper ang bebe. Pili nagutanan guys. Kasama na na? Ha? Repolyo? Pila na imong repolyo madam? 100? Oh. Hiwa ako na ng katunga. Oh, hiwa katunga. Hiwa ako na ng isang buok. Pilan. Kaya mis panakatan guys. Litik panakot guys. Ako na repolyo. Ang benching ko. Sige, benching ko. Plus kamatis. Kamatis nga arang kagwapa. Sibuyas nga arang kagwapa. Ug loy ang arang ka-cute. Nara guys. Katawa naman. Yan na guys. Agamang pinalit nga panakot. Kami dari guys. Oh, bihon. Yan guys. Ang palit may pansiton guys. Okay. Nga, Bijan May guys. Beauty. Dasi. Hi guys. Isa ko na magkuhan. Nabis puti. Magluto mixed andari kay mo na mo. Sana all may manok. Nagdamig sa andari kay pasalamat ni taon may sa mga ginagmayng mga grasya char. Ako nakasildo na ka, nakasildo na ka. Nagawan mi sa mga kuan guys kay bao na mo. Po kami kapindot kay. Palit ko pansit kay palong life kuno ni. Salamat kunong lunglay pag isang kuan. Palong life ba? Harmo taas pag atong kuan. Channel. Nahinay bahala kung hinahinay basta kay kanong life. Dai no. Si Mother to. Si Mother pod base pod day nay. Ay ko na pod na isa. Kuan ni kuan ni channel. Isaan man ni pagkuan gab. Sugbaog. Ay guys, sa bapo kong isda. Sudah nga gidang pili. Magsabak si mother. Akang nanay isda kang kuan ni manok o pansit. Baboy. Dapat gamang busing gitu. Sarap man lagi kay carrots gab. Ingkag duha. Tapos busing gitu yan. Bibilinggit na mo.
Ikaw ang kuskin, kinsigal, may wak magkaun. Asa kapadung to sila te? Sana all guys, luto silang duha guys. Luto mi dari guys para panig. Ano bang pudlong? Tapay Lubang. suban. Ato bang na riba? Gamay. Masama ta. Seryoso masago rin nanguan ng hiwa. Oo naman sin. Kari guys para may pansit. Para pansit para long life kuno ta. Mo ni guys panakat guys. Ang ilabat ako na guys. Ako dahil si Flo Dilisa guys. Si ate mo yung kamera na mo kay lisod. Yung kamera. Ako sa cameraman guys. Sabaw. Sabaw-sabaw Kay lang. mura kog nog iring ron. Okay ligo. Iring nga hinos. Kari sabaw pa. Yan ira. Nagkaano. Tino. Pwede na daga. Nagkaano ni kay. Parang ka. Kuan ta. Gulo lang panakat guys. Sa mga Sabay sinabaw. si Gusto na. Ha? Na guys, andam lang amang pangsuba ay di ah. Favorite ni kaon ti Amy to. Favorite ko na ni sa sugba, kaon sinugba di sa mukha og sinabaw. Sinugba ija ha. Naka-ready na pag amang pangpansitay. Ano na baglasa? Tilawi. Kuno pa tilawon ni guys. Sabi buka-buka wag sa duha-duha dari kahoy grabe daghana. Kahoy pa imong grabe, daghana ka anso. Ito na po yun. Ha? Luno na lang atang repolyo. Diyan ka man, kung ano na. Pauna kay magluto na ko pansit Sakto na. guys. Ha? Ano ba? Wow, kalami na lang gid. Naman. Gawan ang mga bisigaw kung padagan kay dia. Yan na. Buhat ka. Kin be dali kin, nasa raman kin. Wa naman lagi wa naman ka nagpalug lagi, mura naman ka nagdastir. Hindi na magtaas. Yes, kay magsuban ako guys. Aron tag-asa raman yung pagkakuana. Utlon guys kay grabe ran tag-asa. Pero masugban na ning atong sinugbaon. Grabe baga guys. Okay, na natang sinugba guys. May kay baga gajud, grabe daghan baga. Kung mati pa. Grabe yung sinugba guys. Pag magluto ko pansit. Hindi na nagsinugba. Bali na ni pa. Hindi na nagsinugba guys na. Naul. Okay. Pagpang pansit ay. Kung luno daw pansit ron. Kung mati pa. Dali. Pareha madita kuro sa nila. Gab. Kamay sa nagdigamo dari guys. Daris kusinan las nanay. Amor turno dari guys. Luto. Paniod to. Guys. Utuot na. Utuot na naman pa. Suha. Salamat ka dyan mininjo guys. Kaya huwag mininjo kabangi dan sa mga was video. Agad may lutoon daro. May mamiso. Hindi kadawat o mamiso. Arang gado ka. Daghang salamat ninjo. Angad ninjo na may pangluto dari. Namin natubra. Nakaswildong mi. Salamat ninjo guys sa arang patanang lumaluto na gisang sinugba o pansit. Ang napasalamat sa mamiso. Lingari dari sa bahay kay di pa sa taga din ni. Sa bahay kay sa bilan ni kasle. Ja guys, agluno das queen eh. Anang iluno dari atang kinakasgang kuan. Parang na ay Ayan na. bulyo. Ano ni ate ko ini? Pagwapa ra ba ni Ate ko ini. Ho. Aning imno ate ko ini. Lawi lang Sabi mo. mo bubbles na. Bawa sa baba ni mo. Pwede na, Queen. Ang buhay ni guys. Sige. At ni pansit guys mo ni amang kuan pampahaba na subscribe niya. Bitaw. Subscribe lang mo diha. Katong ganahan o di ganahan, aw di problema magus. Ja guys, di ka na kus kalibunan man yung nabtan. Bulan ni yung ibang luto. Ti para lami anak kajukuan guys, sinugba. Wow, tilaw ko. Ako ka lang man dali Queen. Mga ka naman ang mga ano ta. Niya pansit guys da. Wow, lamiun. Ikaw re kwante, ikaw ra hukad ti. Si ate re hukad guys, di ah. Bukatara ning atong sikong bali. Sakto na baka ng Malipay timpla si ti. kamang pala ni guys. Malipay ka nun amang katay niwang na og sinanay daning. Mong mahulig mga anak na rin para magluto. Lagi mang lutuan pud panag sa intawon kay busy kanunay di ka nga ri. Sila man may kabisi guys, way pagkamayor. Hoy, pagkamayor busy ka nun, nag-gobernador mo tapos yun. Ay, Lagi. nag-gobernador mo tapos. Wa na may gobernador. At tumot doon, ko kadali. Lami ka jo pansit guys. Yan na guys, Sali nagukad na na sa sinugba mi. na eh. Sali na sinugba. Kunis ta tay sinugba. Lain eh. Yan ay sinugba guys, ja pansit. Lain eh kay. Duha ka kuan ni among pansit, duha ka sudlanan. Guys, mga anta, grabing lamig sa bango, mga pista. Bibo jud meron guys, mga un. Yan na guys. Guys,
Mga ana meron. Ay, mga ana meron kami Kasi bugat din sa meron. mo kuinoy, marumag na ni mao na sa pista. Mura may pista dari guys. Marami pista ni pansit sinong baday kay ko na sa imong minuro nay. Ha? Sa imong luto ro. Napay nilutos na nay. Kana nay dai Sige si man mga isda na no, sinabaw. Oh, May di mga anpan lagi baboy kay baboy ri kuno. Manugsod. Tara guys, so mga sinabaw, pansit ug sinugba. Wow, grabe lamia. Nay, lain ni sas pa rin og sinong ba? Hamas pa there dear. Kinuko guys, di pa mangamba kay mis mga namin ang giduwa pa man di ay. Awas kuya, ta grabing bisihay in taon. Karon pa man taon lagi na nakakabot og kuan napis. Kuya Kinkin, karon pa nis nakakabot og ingana. Halaga dun taon lang lipadya. Sa man na iya? Naliksi mas naman ko Wala na ka. Napod. Iliya, dali na iya. Gino ko, injan ako nila guys. Ara laman yung pang hungita ni. Nga antanin jo, wa pa man sila yung tao ng nambong pa pa datos gawas. Wow, di ay kuan guys. Sinabaw nga isda ni nanay, di ah. Pili na laman na rin mga anugin sa ilang ganahan. Baboy ba uro isda? Di pansit, pang taas ng buhay. Taas, pang pahaba ng buhay. Harang dugaja, dali na mo. Kaya maniod to na ta. Hudton ka dyan na maron. Hoy, Pastor! Ang mga bata guys, nandyan ako no sila. Kaya ang giduwa, paskuan. Narat mong salinan. Isang birthday ron. Birthday ni mo, kay ikaw naka-red. Birthday dyan. Kinuko ni magin sa kupan mga langan-langan. Mato pang latuson. Dali na mo. Piri. Ang mga nanatir. Ay, salamat sa kasya ko ini. At ang Agad tumira rin kami. may guess sila gidadaan kay, you know. Silo na sa yun no. Yun no, release day po. Sabi mo na pa. Naka-release naman mi. Naka-release na mi mazuhon. Guys, kalahi. Kalahi seeds. Kalahi seeds. Sa kalahi. Agilan tupad kayo pa may sweldo. Sige na. Awas ti Ali. Kuya, dali na. Sige na, dali na. Kayo na, so na to yun. Rasa man kayo, dari ko. Maghunaw na kuya. Asawan, ngayon po na eh. Ang mga ubang bata to pala to kasi tutumbling pa sa taas. Tutumbling pa gi baguhan sa kutson. Kanila gyud tagsara maka tungkog kutson. Niud to ma'am. Man katatuan. Niud ko ta ma'am. Simulwag sa bintana. Wa naralas ko an nag-arrange sa mga itlog. Ate, dere mo te. Imo na. Kuya Dai na kuya. Kuya Gail. Ato lang sa kaysa ante. Ipa iya na. Dito ka, kuya, to. Dito Katuon kayo. kay kabot. Marson ta. Guys. Ito to nito guys. Apa sila? Nalagay. Nanay, dali nanay. Tapos kan bats. Si Canvas. Ada si Canvas, grand ko ka ba? Canvas guys. Nagkakuan ng kudyor, makainom ko. Canvas. Kainom Hindi ko. ka lagi ali. Kaya na kami hindi na po. Andan ako na sila. Canvas Tama na guys. Ari ko first batch kay mo Diyan dyan. ito na tanin jo, si Canbatch. Si Canbatch sila nanay, si tatay, ate, si Ali. Salamat sa Ada sigas pun niya. aku kan, nagkakagrasa din ako, butan di ka queen. Ang nga, kita magda nga nakakubra na matag mazuhon, tatay. Ano anak ka butan. Nagakubra naman mi guys, munang idadaan sila dari kuon. Minsan pa ko kay, Mao lagi. waka makobra manghitagan mo din ka. Mao dadaan man sila dari. Kaluyan di ka ginuo ka manghitagan ka. Yes, more blessings pa dyan. Kaya ron daghan pa ta dari. Sikin din. Isa may imukin. Di mo ka Ay, isda. Isda ko no iza hati. Madunos dara. Kami isla. Sige, isda na naman. Mao gani ka naglutos na ni guys. Yan! Dali na, Day! Ka nanay, mingkod nay. Ano sa si Dalian? Wa pa, ara na nga jud to ganay sinugba. Dali nga rin yan na! Yan na. Ang kusin kataw. Dali na day. Yan, dali na yan. Wapo na rin sa mo, nakagabugnaw. Asa? Kari tayo baboy. Darang Ibang baboy. Darang ko nagsabo ija. Kapag ka nga. Dapi pansit. Mukha mo kay kwan. Muramig guys, muramig na birthday kay day pansit. Pangpakuan na guys. Pampa. Sa kaado asa. Aw. Na dapat kadung kutsara. Danay. Kari dia. Kutsara dari. Naman tumudig ko sa ka, duro na guwag na hati. Panguanay man ni, pang kanang serve. Sa pa ni nga dari. Serving spoon ka man ni. Namunika, tayo na. Kumana sila. Hapit lang, hapit. Humana may first batch. Kamo na lamang pod si Canbats. Nauwahi man sila guys. Ayan na. Nauwahi man sila si Ali, tatay, si nanay. Tubigi mo. Kakinkin, di na mukha kaskinkin karne kay kuha na ni si Ja.
Ngani mo nang kakan ni. Balista na. Sa balista. Ni wait Dali lang. yan, ha? Masan Wala pa sa kanahis, tara pa ija ha. Dali na. Sikin ka ni makakain? Kaon na. Mga naging jas, merinda alas 9 ito, ikaw nagkakuan. Kinsa, kin? Amo din na nabusog tay. Ay ha. Kanikaon naman ni kuan ay Si Jam. butang nga gitlog nga sardinas. Kami na nga naging Jam. Ganahan man na sa nga to. Manakain. So guys, maro na mong video karong adlaw guys. Sige ka nami dito sa puti. Daghan ka dun salamat sa inyong pagtanaw sa mong video kanunay, sa inyong pag-ubana mo. Salamat ka dun sa inyong di pag nang skip sa mga ads. Salamat sa gadon ng tanan guys. More blessing pa nga mo sa inyong pamilya. God bless na tanan guys. Bye. So see you na po sa among next videos. Bye guys.